Ayo. Unsa na? Kanang kuan kanang sa kuan ba kanang susod ko. Paminaw ba? Salamat ha. Ari ko lingkod ani. Salamat mat. Unsa Kuan ay ang nga mo ba angan lista Jisa. oh Jisa Jisa Alboro. Jisa Jisa What? Sodang. Ano? Ayo dah. Sige. Ayo dah. Ilista lang ko, ilista. Jisa Alboro. Jisa. Buru. Lista na. Ano ba anak? Smil. Kana. Smil ba? What? Wala ko kasabot unsa. Ayaw di ma. Gago. Ayaw na? Sumay. Gal mo ah. Di ko nagbugal-bugal. Ayaw lang. Ayaw lang. What? Uli ko. Ayaw lang, ilista lang ko. Kuan man to, wala man to. Bugal. Wala ko nagbugal-bugal lagi, wala ko nagbugal-bugal. Hoy! Wala ko nagbugal-bugal. Imuha unsa na imuha gani? Dili lang ako wa mauna mungul ang Mangayo ka na ko? What? Wala mo ko'y guba diri, unsa may ipaayo na ko. Wala'y guba. Ayo tanan ako TV, akong ref. Anaan ang kwan Anaan ang kwan Anaan Wala ko kwarta man. Anaan ang kwan Huwag ko kasabot mo ba? Unsa man dyan na? Ayaw na inyong niya ha Wala, 20K? Ayuda? Dili na Dili na kayong alihan amon ako na yung doon mo na yung amon Uy, 10K? Ayuda? Libre ba na yung staff? Hindi na sa taga-sabot eh.